Hello sa inyong tanan nga tanang mga subscriber sa kuan channel. Francel Kulot. Daghan kayong salamat sa tanan nga nag-subscribe, no. This is my first appearance diri sa kuang YouTube channel. So mo pud niyang first time nga makapasalamat ko sa inyo ha. Ang naana ta sa 134 ka mga subscriber. Daghan kayong salamat katong mga naga-comment nga nagapangayo og chords, nagapangayo og kanang every Sunday nga salmo. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta, daghang salamat sa inyong pagtuo ug pagsalig sa ako ang talent. Dili man ko maayo. No, ginahatag lang na ako ang best kung lang po gina-share sa inyo ha kung unsa ang ako ang nahibalan about sa music. Daghan kayong salamat sa inyo ha. Till next week. Ani nga ato ang salmo karon. This is for July 26 nga salmo. Cebuano lang gihapon. Next week siguro ako nang maisa-isa pag shout out ang katong mga subscriber nako. Katong yung mga naga-follow per me sa ako ang gina-post weekly. Daghang salamat katong mga nagabisita sa ako ang channel nga wala pa naka-subscribe, no. Subscribe na ta kay para every Sunday ma-notify mo or ma-update mo sa ako ang gina-post. Paki-click na lang pod ang notification bell. Okay? So daghan kayong salamat usbon ako. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nakaingon ako, O Ginoo, nga akong bahin mao ang paggampi sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba, mas pililon na lang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupayon ta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugon. Padangata kanako ang imong kaluoy, aron mabuhi ako kay ang imong balaod mao'y akong kalipay. Ginoo,
Kay gihigugma ko ang imong sugo labaw sa bulawan, bisan unsa katahon. Kay diya sa tanan mong kasukuan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ng imong mga ginbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo.